Gi-extend ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte ang tulo ka mga executive order na nagipagula subay sa pagpakgang sa pagkuyanap sa COVID-19 virus. Kung unsa kini, sayron ta sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sagad sa mga executive order nga gipakanaog sa syudad kutob lamang sa Disyembre 31. Bisa gilagdaan sa mayor ang tulo ka EO nga iyang buot i-extend. Sa mga milamayng adlaw, dayag nga dili kay daghan ang natala nga kaso sa COVID-19 sa Davao City. Miubos man, apan dili angay kakumpensahan ilabi na nga gipangandaman usab sa syudad nga posibleng musaka kini human sa holiday season kung dunay mga nagmagahi nga nagtapok-tapok gihapon panahon sa Kapaskuhan ug bag-ong tuig. Sumala sa mayor nga ang pagkunhod posibleng resulta sa mapulisa nga gipatuman sa syudad. After sa MGCQ nato, nag-GCQ ta, and we implemented a lot of executive orders para makontrol ang movement sa tao because ang virus magpaspas gyud ang iyahang pagkuyanap kung manggawas ang mga tao. So we implemented so many regulations to control movement, and only essential movement lang ang makalihok. Dugang sa mayor nga sanglit ugma lamang kutob ang pipila sa iyang mga executive order nga gipakanaog. Gibutyag niya nga tulo niini ang gilagdaan niya nga ma-extend kutob June 2021, sama na lamang sa pagdili sa mga non-essential movement. Samtang ang curfew ug liquor ban extended kutob January 31. Ang isa ato is extending the other alternative work arrangements until June 30. Ang isa is extending the non-essential movement, which is extended until June 30, and then ang liquor ban and curfew extended until January 31. Niya sumala sa mayor nga dakong tabang man kumuabot na ang bakuna karong 2021 apan gituho ang dili pagayod daling mabati ang pagtapos sa pandemya busa gilauman niya ang padayong kooperasyon sa tanan sa tuig 2021. Real. Klaro ka na mga kapuso. Dagang salamat, Sheila Vergara Rubio.